Samtang duha ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay gitutukan karon sa Disaster Risk Reduction and Management Office nga sagad bahaan ug apektado sa pagsaka sa tubig dagat. Subay nini ang barangay Dumlog nga usa ka coastal barangay. Si Chelo Valiena sa report. Nagsugod na ang monitoring sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Talisay sa kabarangayan. Subay kini sa kamanduan sa Office of the Civil Defense sa Tigom kagahapong adlaw. Sa maong Tigom, gisuta ang kaandam sa mga local disaster group sa pagtubag sa mga katalagman sama sa bagyo. Usa sa bantayan sa local disaster mao ang barangay San Isidro nga sagad bahaan kung may bagyo nga magdaog kusog nga uwan. Apan ang usa sa bantayan sa Disaster Council, mato ni Alvin Santillana, ang hepe sa City Disaster, mao ang coastal barangay sa Dumlog. Magsugod ang ilang problema kung ang bagyo magda sa kusog nga uwan ug hangin nga makamugna og kusog nga hapak sa bawd ug makahatag og dakong kadaot sa mga nanimuyo sa Dumlog. Nagani incident nga ang barangay manawag nato, we will proceed na. Hinuon ang tutaligsik nga nasinati karon dili kaayo makahatag og kadaot sa mga coastal ug flood-prone areas sa Dakbayan. If dili necessary nga mo evacuate, like for example, tanaw na to, naron para panahon, so dili na pod. Samtang nangandam ng daan ang barangay Dumlog kung masinati ban ang kusog nga pagbundak sa uwan. Sa sitio Paglaom nga sagad bahaan o sa sitio Litmon nga naa mahimutang sa daplin sa Baybayon. Kapin sa usa ka gatos ka mga nagpuyo ang apektado unya kung kusog ang bawd. Kada sitio Paglaom, vulnerable kay na sumaha kung magbagyo. Dito sa sitio Litmon, mudag ko sa bawd. Magsilbi unya kining evacuation area ang ikaduhang andana ug ang ground floor sa ilang barangay hall. Sa pagkakaroon aduna nalay 430,000 pesos nga calamity fund ang ilang magamit. Mahimo ng bagyo. Ibaw na landaan. Nga mo bangal pagkaon, tambal, namol ng ganda. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.